Lang. Asa man gagikan? Dito ako. Nagkuwag-pugapo? Pwede kilid sa? Mm. Unsa man ang pugapo lang? Kuan gulay. Aw kana kanang imong gibitbit. Mm. Unsaon man na nimo? Kuan kanang baligya. Ibaligya nimo. Mm. Unsaon man nimong halin ana? Palit og bugas. Ipalit nimo bugas. Mm. Wala day bugas sa inyong balay. Wala. Wala. Mm. Nag-eskwela pa ka? Wala. Wala ka nag-eskwela? Mm. Nganong wala man ka nag-eskwela? Kuan kanang wala may kuan og kuan. Bird kanang na kuan po si papa og trabaho kay panagsara man siya og magtrabaho magabas. Mag-abas ang trabaho sa papa. Mm. Kibali karon wala kay Bert. Mm. Nganong wala man kay Bert? Wala mo giparehistro sa imong mama? Wala di man pud sa kabalo. Wa man pud to akuan kanang eskwela. Ay imong mama dili kabalo magparehistro. Mm. Nya wala pud naka-eskwela. Ita. Unsa na may grado nimo ron? Grade 6 nakaundang ko kanang grade 8 na tana ko karon. Oh. Nya kay nakaundang man ko kaduha kay wala may birth di man mi pa adtuon sa kuan high school. Kibali bawalan mo sa high school ug wala mo birth. Mm. Nya karon lang pila may halin ana imong pugapong imong gikuha sa bukid? Kuan 30. 30 pesos ra na. Mm. Kana de? Kani? Mm. Wala mao. Nya maigo nimo palit og bugas. Siguro kay nagtrabaho po daw ang papa karon. Nagtrabaho imong papa karon. Ahon. Nitabang kasi imong papa karon may nalang maka dungag-dungag og palit og bugas. Taga-adlaw jud ka manguha ana. Mao? Pila man po'y halin nimo sa taga-adlaw ana? Kuan tanang sa kay lahi-lahi man pula kung kuan makuha. Aw lahi-lahi mo makuha gawa sa pugapo unsa may imuhang baligya pod. Mga kuan alugbati or mga ganas. Wala ka maayo nimo nung kabalo jud ka mutabang sa imong ginikanan. Unya karon lang nakoy pangutana nimo. Kursunada po ka mo eskwela. Oh. Mao? Unsa nagigrado nimo? Grade 6. grade 6 mo grade 7 ka. Unya karon kursunada ka mo eskwela kaso di ka maka-eskwela kay Kuan. nangitag birth ang high school. Oh. Nya wala mo'y birth. Mm. Kapila man mo kabuk magsuon? 9. 9 mo kabuk magsuon. Oh. Kamo tanan magsuon siyam kabuk walay birth? Dili upat ni kabuokra. Upat mo kabuk. Ikapila man ka sa kuan. Kanang duha ko kay naman ko manghud isa. Aw. Lalaki, duha ka lalaki, duha pud ka babae. Duha ka lalaki, duha ka babae ang may birth. Ibali ang 5 nanay mga birth. Imo tong mga maguwang. Asa naman ron mo maguwang? Kuan kana ang kuan ako ang mga laki kay nang kargada. Mm. Nya ang mga babae kay nana pud sa kuan kanang ang duha ka babae namo kay nasa Manila. Mm. Ang isa kay nagkuan na pud siya naguyab-uyab na pud dito. Naguyab-uyab na sa Manila. Ang isa kay nanarbaho. Nanarbaho pero mo hatag sa imong mama. Panagsa. Panagsa. Nya karon ang halin ana 30 pesos. Ako na lay palit ana. Sige. Ha? Ako na lay palit ha. Okay ra sa imo hangyoon ko na og 20. Kay 20 ra man akong kwarta. Okay ra? Sige pangyo ako ha. Dako ang kaya ako kay Sinsilio. Ha? Kay Sinsilio. Wala kay sinsilyo ni. O sige, imuha na lang na. Salamat kaya. Ha? Salamat. Para kaya. makapalit kag bugas ha og sudan ha. O kana dungagi po. Ayaw na. Dako na kayo na. Ha? Dako na kayo na. Dako na kayo na? Sige ra. Pangpalitan nimo og kuan bugas nya pangpalit po nimong sudan. O sige. Salamat kaya. O, unya ang kanang imong pugapo. Imuha na niya. Ha? Imuha na lang. Ayaw dadaan lang na sa inyo. Layo-layo pa na imong gikuhaan na. Mao nya mao ra na imong ikuha. Delikado nimo magsusuroy ka diaw, babae kang buhat, wa mo kay manghilabot diri. Wala. Mayon on. Unya lang mao ra to ha. Sige ya. O sige, dadaan lang na.